Okay, ngayong buntag nga itong tanan. Ngayong adlaw pag-itan sa ko para magpahinumdum na usab sa among pagbuhaton nato. Kinahanglan usbon ako nga sa kanunay kung sa may atong trabaho, ibis kalibutan. Ikan sa atong pagbangon, nga kita gitabangan sa Ginoo, gibantayan ang atong lawas sa pagkatulog, ugiyat ng ibukaw, kay gihatagan sa bagong kinabuhi. O usab pabuhaton sa mga buhat nga uyon sa iyang kabubuton nga gusto niya atong buhaton nga para sa atong mga pagbuhat ini mga adlaw iyatang proteksyonan ug iyatang ubanan nga layo tas disgrasya asa matamulakaw unsa may atong negosyo matagbo nato ang kinahanglan igsuon higala kamo karon naminaw nako dinato siya kalimtan kasi ihatanan nagagikan ang tanang swerte ang tanang kaayuhan sa atong pagpuyo nimong kalibutan kay walay di sana sayod kung para sa apuhaw natong kinabuhi gawas lamang sa atong amahan nga langiton busa ato siyang hinumduman di nato siya hikalimtan sa tanang oras tanang panahon sa atong kinabuhi kadalay ako pahinumdum mga igsuon inintak naa karon sa kabuntagon unta malaumon ko nakahatag og mga pagtulon-an di nato naon-naon nga ang atong kinabuhi ning kalibutan na ato mga butang atong nangkon ato kay kining tanan lumalabay lamang maangkon man nato ang kalibutan ato man tanang butang maato apan ang kinabuhi kini di kapungan kung kuhaon na sa atong amahan nga langiton busa di nato siya hikalimtan igsoon ha ato gyud siyang hinumduman sa tanang oras tanang panahon sa atong kinabuhi salamat inintak naa nga nakahatag og mga patulon-an pahinumdum sa tanan ining taknaa karon ini mga adlaw ni tanan God bless us all like follow and share sa Facebook account good morning everyone